Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa bukid. Hangtod nga namatay ang ilang amahan nga si Malik sa gubat. Mao ba? Ug may anak nga kaluha ka na si Reyna Santan. Apan, dungan kaning nawa sa dihang nakatuog na siya. Mao ka na ang balita nga akong naibawan. Nahibaw ka ba? Kung si pangan sa kaluhang bata. Wa kong maibaw. Ug wa sa kong makita sa duha ka bata. Ang akong naibawan nga pulos kini babay. Sa imong hinuuna. Pila na ka ang panuigon sa mga managkaluha karon. Parehas na nimo. Unsa? Sundalo pa ko sa dihang nakabati ko niya ng maong sugilanon. Gikan sa akong amahan, nga kani sundalo usab. Mao ba? Uwa ka na bagid mahibaw kung hain gid ang managkaluha? Wana, nagtuo na ang tanan nga patay na gyud ang maong mga kaluha. Uwa kay kalabutan ng haris na hitabo sa Reyna. Wala kong may baon ni Ana. Pero matod pa sa akong amahan nga nagapo sa gubat ang hari. Og sa pagbalik niya, nakatuog na ang Reyna. Og hantod karon nahikatuog gyapon kini. Mao ba? Makapahibong lang kaayo ni kay. Medyo na idara na sab ang Reyna. Tungod kinatuog lang siya. Og dako siyang buhi. Rosa di ang pangan sa maguwang ni Reyna Santan. Oo, Salamat sa imong gisugilon kanako ni Ibo. ayaw na. Nga nagitutukan ko nimog sama, ana. Ang imong na. Nga naman di akong naong, Noy. Nakakita naman ko sa imong naong. Ha? Diin. Ambot. Basta ka nakakita na ko sa imong naong ni kay. So, Manikay, manglakaw na ta? Manglakaw na tato. Okay, no problem. Uy, Toto, muuban jud ka ni Nikay. Oh, upan. Ano day? Buot na sa kagi. Nagabala ka. Sa tiyo mo gingon? Lola. O ka na ba? Ay, gabala ka. Kay, naman diri si Sawaw. Mubantay ninyo. Naman diri. Ay, Sige na Ibo. Pangandam na. Kay manglakaw na ta. Oh, ni kay. nagsugod naman sa dang akong kulba, oy. Unsaon naman akon mo balik din ang mga sundao ni Haring Burak. O di ba ka sila si Madam Bakukang ang moanhe? Ayaw pa das kahadlok la. Kung makuha na namo ang tambal para sa Reyna, o kung makamata na siya, makabalik na siya sa palasyong itom. Mao na, Lola. Kay kung mabalik si Madam Bakukang, bali na sa gad, doon sa kalaban nila. Jesus! Dagway ni Mugi. Ani kay, musadjis lang, leading man. Unsa man na leading man. Kinahanglang mangita sa tag makabaraw sa lumay ni kay. Pero unsaon man na, ngagamhanan naman sa si Madam Bakukang. Nabatan-on na gud siya gud. May gwapa. O niya, pero kanang tiguang yapon siya og tingog. Pero ang panagway niya, batan-on. Ay, unya, bag-o na sab ang iyang pangan. Siya na karon si Reyna Rosa. Unsa to la? Unsa ni pangan ni Reyna Bakukang? Reyna Rosa na siya karon. Sigurado ka? Oh, lagi. Sigurado yun ko. Kay mao man na ang gusto niya nga among isampit niya. Prinsesa Rosa. Nahibaw ka ba kung nganong kanang panganang yung gigamit karon? Wasab. O gana, nagtingali siya ang nanganagod. Rosa. Nganom din ni kay, nganong nakurat magka Rosa ang ngaan sa barangan. Tungod kaya maguwang ni Reyna Santan. Rosa ang pangan. Unsa? Ni Ana ang hiloan lang siya, hari. Oh.
sigurado giga nga patio ng hari. Ha? Kinahanglang masulo ko ang gahom ni ining dapita, Elmo. Pero nagkinahanglan man og hari ang palasyo. Kung patio na nimo siya, kinsa na may hari? Ikaw na, Elmo. Usa? Oh, ako... Nausa pagakubuna-huna. Iguang na si Haring Burak. O mas nakinahanglan og batanong hari ang palasyo. Busa, ikaw ang mupuli sa hari kung mamatay na siya. Unya, ikaw nga akong reyna. Oh, ako. Di lang ko madamba ko kang, oy. Agay. Masuko, gyud ko. Wal nga rin lang, soy. Suko, gyud ka. Kaklaro, anak. Masuko, gyud ko. Kigibalibalan mo ang akong tanyag. Ako una kapasabto na mahal nga Reyna, kanang hari og Reyna, kinahanglan magtiayon man gyud na sila, di ba? Oh, kung mao na, ikaw na ang mahimo na kong asawa, o di ba? Mao ka na ang mahitabo. Oh, mao ginay mahitabo. Mao lang di lang gyud ko mahal nga Reyna. Di lang una ko magminyo. Dili ka ganahan nga ako ang mahimo nimong kapikas sa kinabuhi. Oh, murag lain kayo eh. Sa akong katahom karon, dili ka ganahan nga mo angkon. Giluod ka ba na ako, Elmo? Wa, mahal nga Reyna. Kuan lang, murag lainan man ko nga magdugta nga gwapa ka unya ang imong tingog ba. Tiguang kayo, lain na paminaw na naman mag-agu-agu niya ka. May numdum ang yun ko sa imong kakunot. Kakunot sa imong nawog, sa imong panit. Ay, lakas ako, mahal nga Reyna. Ay lang, kalma lang, kalmahe lang ha. Ako na lang, himuan na lang natog taw-taw ang hari. Ikaw ro bitaw gihapon mo magbuod bitaw. Musunod naman na ang hari ba? Hatagi kog bugat nga rasyon. Kuan, kining. Ang hari lang ang makamando sa imong mga tao. Kay gila man ni nga leader. Oh, di ba? Busa ibili na lang ng hari diha. Kay na, kay tingalig dunay mo subak na ako kung ako na mumando. Manaligay tingog-tingog diyan ni kay. Nagunahon ako sa igsuon ni Reyna Santan. Oh, katong rusa? Oh. Nganong mao man ni ang nga gigamit karon sa barangan. Oh, sulag mo lang tingali ni. Basing ganahan lagi siya nga ngana ng rusa. Basing ngana lang ba? Digay! Nganong ibalik ka sa agi ng ibo. Kinalang mo si Mangkitaog lang ang gianan. Tungod kay naa sa unahan magpundo ang grupo ni Haring Burak. Unsa? May gidangat na nilakawa. Madisgrasya naman kata ini eh. Arit agi dapit. Arit din mo din eh. Ayaw na. Oh, Doon ako'y laing na hunaan. unsa ba ni kay? Unsa? Himungon ka untang hari di madamba ko kang. Oh, ni andoy eh. Pero wa ko musugot eh. Uy, nga nang wa makang musugot. Higayon ang tato nimo nga mahimo kang hari o gamhanan. Oh, lagi. Gamhanan ko, hari ko. Nindot kayo paminawon, oy. Pero di na ko matuon si Reyna Rosa nga mahimo na ko kasawa. Uy, nganon dili man nga gwapa man kaayo ang barangan. Uy, di gid madano. Kay ang niya sa kong utok. Magunahon na magyapog ko nga siya ang nangunot na nga barangan. Unya, Oh, wa na mahinayon. Wa na mahinayon ang iyang plano nga iyang patyo ng hari. unsa? Kamang to. Kamang bitaw ko kana day. Dara ang grupo sa mga sundalo sa hari. Na sila si Elmo og Tay Andoy sa gawa sa ilang tent. Kraas duha oh, mga traidor. Pasagin na sila to. Ang mga daotan. Magmalipayon gid na ang motipon sa mga daotan. Unsa man sa dadinin kay? Gusto ko makakita pag-usab sa barangan. Unsa? Pero kakuya ko masakpan dadini. Hayo kahadlok. Diha una ka. Huy, ikay! Ikay! Asa ka? Ayaw siyang agpasa. Kay basin may makabantay na noon ato. Unsa mis ni kayo eh. Akong kaya nga mga mag-resibo. Siya naman noon. Kanang usa ka tent. Posible nga naa diha ang barangan. Maayo kay medyo siot kining bahinas kakahuyan. Ug daghang sagbot. Anahilang una ko sluyo sa tent. Oh, tingog karon sa barangan.
Naay kaming buslot kaning ilang tent. Kinahanglang sa kupon mo na usab ang sikmit maging harian na sa mga pula. Naarang barangan. Karon pa ko makaklaro niya. Gwapa na gid kaayo siya. Og batan-on pa. Ikaw na mahalgahan. Buhatan na ang akong gisugo kanimo. Oh, matuman. Ilugon ta ang ginghariang pula. Ilugon ta ang ginharian pula. May sulmo na sab sila. Kinahanglan makabantay ang gihari ang pula silang plano. Di! Amoy sa sundang yun niya sa kuliog! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!